Karon mga higala, madto mi dito sa area number 5 kay magtanom mi og mga kahoy kung say makita namo dito. Nga naman po'y daghan nga lawaan dito nga seedling itanom pud namo. Dire sa among giagian mga higala, doon namin nakita nga mga fern. Mga gagmay pa nga fern na isa. Tapos sa unahan, daghan kayo. Tanawon sa nato. Muna mahigala ang giant fern. Indot yung purma oh. Kini siya gamay pa. Muna yan ko ano? Ha? Yang udlot. Yang udlot oh. Napoy alingatong diri nga dako-dako na, mga pareha ka dako sa bukton. No. Kuha na tong dahon. Tanaw na to. Tanaw na to ang dahon. So, alingatong. Ano yang ko ano? Punuan. Mao ni mahigala ang kahoy nga katmon. Ang kaniyang bunga aslom. Daghan man siguro yung nakaila sa katmon. Mao ni siya nga kahoy, mao ni yang dahon no. Ha? Ang ngalan sa amo ani diri sa higawon kulambog. Mao ni dahon niya. Lapad kayo. Pa isa, dito taas. Taas yung dahon na. Hapit metros. Yung dahon ha. Kini isa dako na to pay daghan sa unahan. To. Ale, tanaw na to. Kini na. Apa, gagmay pa. Napagyod. Napagyod sa unahan ha. Daghan. Napagyod ko ano? Lahi po nga klase sa fern ba na? Tambok kayo. Ha? Daghan kayo? Unsa kay ngalan ani? Katong mga suhitog fern dia, unsa kay ngalan ani? Tanawa na ni fern daghan kayo. Dako. Daghan kayo mga tanom diri mga higala, mga native nga tanom sa lasang. Na atong magian. So karon madto na ta sa area number 5 kay magtanom mi didto og kahoy og lawaan. Oh. Kita. Kaya, di na ikaon. Guwang na. Dabong-dabong pa ka na may guwang. Ah, ina, ay sana pagguwangon sa nato na. Para itanong na to. Oh.
O ni alag mga higala. Pang mama ba? Oh. Ito kay purma oh. Ah. Oh. Murag bala sa kuan. Masinggan ng kitre. Oh. Linya kayo. Atong tanaw ng kuan sulod. Guwang naman ni Sil. Ha? Pwede naman ni sidling. Oh, guwang na no. Oh. Indot kayo. Sidling na mo ni. Para mo ning itanom na po dire. Papaisa katong isa dili pa kayo guwang. Kini guwang na. Ay, magtanom po ko ani sa balay kay nindot kay sidling. Kay decoration ba kayo? Nindot kay murag kuan ba na? Indot kada linya kayo. Di niya kay na. Abi oh. Grabe sonson kayo yang kuan ba? Yang sunsun bunga. kayo. Nasamot na to wala na pupuan jud do. Indot kay sig purmada linyada kayo ba? Linya sunsun pud kayo. Samot na tawa na pupudirew kani. Na atbang-atbang gud sila ba na. Grabe oh. So kayo eh. Pagkanindot kayo. Kay kuan mga higala oh. Ha? Ay mura siyag purma og puti ba? Ah. Oh, ini. Kay sana. Apay dako dito oh. Nindot na hinlan ba na liguan? Alingin kayo, mura maghumul-humul po ka na. Hilaw. Paglaom no. Mga swimming pool sa mga tamsi ba? Apay sana. Daghan kayo, bangag-bangag. Mga kinayahan, mga nindot nga kinayahan, naturalista. Uy, napagid oh. Ay gamay ay. Ah. Oh, Swimming pool sa Amigas. swimming pool ni sa Amigas ba? Swimming pool sa Akot. Kailan mo hakot mga higala mo ning swimming pool niyo na? Oh. Hamis kayo. Ah, swimming pool sa Hakot. Nawa na. Oh, oh grabe hamis kayo ba na? Tingin pa yun. Hakot guro nagbuhatan ano eh. Swimming pool sa Hakot. Duta eh. Sabi nang duta area diri ba? Pati hakot na yung swimming pool. Ah, ito na tayo dito sa kahoy kay magtanom mi og lawaan mga higala. Napaw. Ana siya? Mura siya tunob sa baboy has. Dako. No? Apay gamay nga. Pagnago na. Apaw, gamay kayo. Tingin. No. Swimming pool sa Amigas. Apay, sapo dire na.
Laom ni babe. Laom yun na. Kini siya diri mga higala, nindot kayo ni kung kusog pa ang tubig. Nindot siya tanahon. Pero karon kay ting init man, hinay ang tubig, mo na medyo naughan ba. Mo na siya.